swerte ka classmate ko. Ay karon module na ang uso. Nanay ko, teacher nga wise wildo. Si tatay mo ang sirway siguro. Aligri gayud mi sa balkon. Ang module amo ang bahinon. Ang answer daw tag-antag anon. Ati kuya sa Google tanawon. Swerte ka classmate ko. Di na ta maulaw kung ma-zero. Swerte ka classmate ko. Pwede na i-display ang kodigo. Dili na mahandok kita karon. Kung malit sa plug pa kang kahon. Allowance pliti o ang balon. Ni tatay gitong itinoon. Swerte ka classmate ko. Di na ta maulaw kung ma-zero. Swerte ka classmate ko. Pwede na i-display ang kodigo. Module ko daghan yun kaayo. Mo answer si lola og lolo. Mahuman na nasay bago. Kung sa math nag-andam ko o kalkyo. Mahuman na nasay bago. Kung sa math nag-andam ko o kalkyo.